Kapin 2,000 ka magbanay ang apektado dihang gilunupan ang pipila ka lugar sa Maguindanao del Sur. Samtang nakasinat isabog pagbaha ang pipila ka lugar sa Digos City sa Davao del Sur, gumikan sa kusog na pag-ulan. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, gilayong girescue sa mga otoridad ang pipila ka magbanay human gibaha ang pipila ka kabalayan sa duwa ka munisipyo sa Maguindanao del Sur gumikan sa kusog nga ulan Martes sa hapon. Daw dagat na kining dalan sa usa ka barangay nga duol sa usa ka tulay sa Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur diyang gibaha gumikan sa kusog nga ulan Martes sa hapon. Apan bisan sa kadako sa tubig baha, dunay ubang mga residente ang misulay gihapon og labang. Kamatikdan sab kining dakong sakyanan nga gitungas gihapon ang National Highway bisan gibaha na. Duna say mga estudyante nga na-stranded ang gitabangan sa mga otoridad aron dalon sa mas luwas nga lugar. Sa tala sa PDRRMO Maguindanao del Sur, kapin 120 ka magbanay ang ilang gibabakwit. Duna say kapin 2,000 ka magbanay gikan sa upat ka mga barangay ang apektado sa pagbaha apan wala na kini clean. Sa Ampatuan Maguindanao del Sur, gamit ang mga dump truck, girescue sa mga personahe sa PDRRMO ug ubang otoridad ang pipila ka mga residente diyang gibaha ang ilang kabalayan gumikan sab sa kusog nga ulan Martes sa hapon. Temporaryo silang gipabakwit sa evacuation center sa maong lugar nga gilayong gitagad sa mga personahe sa DSWD-12. Muabot sa kapin 120 sab ka magbanay gikan sa tulo ka mga barangay sa maong lungsod ang apektado sa pagbaha. Hinuon sumala sa PDRRMO Maguindanao del Sur, walay natala nga nalumos o naangol atol sa pagbaha. Alhamdulillah, wala naman po kasi based on our previous experiences, pinapaigting na po namin, pinapaigting ng ating PDRRMC sa preemptive evacuation, yung preemptive measures. Pagbibigay po ng mga early warning na malayo pa yung bagyo, malayo pa yung natural calamity sa dumating. Dugang sa PDRRMO, wa sila magdahom nga ingon ato kagrabe ang masinating pagbaha sa maong mga lugar. Ang forecast lang kasi sa amin ng Pag-asa kahapon is light to moderate rain showers with lightning and strong winds. But yung effect sa amin kahapon is matatawag na nating severe kasi nga nagdulot na din ng evacuation at saka malawakang pagbasa. Nagpadayon pa ang mga otoridad sa pagmonitor sa ubang mga lugar sa maong probinsya nga posibleng naapektuhan sa pagbaha. Nakasinatisab o pagbaha ang pipila ka lugar sa Digos City, Davao del Sur tungod sa mga pag-ulan kagabi. Matod sa mga residente sa syudad, nagsugod ang pagbaha pasado alas 8 sa gabi nga miabot pa sa ilang panimalay ug nagresulta sa street flooding sa MacArthur Highway sa maong barangay. Hinuon, mihubas sab ang tubig human mihunong ang ulan. Sumala ni Samuel Miralles, ang hepe sa Digos City Disaster Risk Reduction Management Office sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao nga nagpatuman sila og one-way traffic kagabi, partikular sa may Polytechnic College tungod sa mga graba nga mikatag sa kadalanan dala sa baha. Lakip sa mga naapektuhan ang pipila ka parte sa barangay Sinawilan, Quiagot, San Agustin ug Cogon. Hinuon, walay napahiklin sa maong pagbaha. Samtang sa Tiboli South, Cotabato, nahugno ang usa ka bahin sa kadalanan sa barangay Tibolok niadtong Sabado. Gumikan matud pa kini sa mga nasinating pag-ulan. Hinungdan nga mihumok ang ilawom nga bahin sa maong dalan. Busa temporaryo kining gisirad-an sa DPWH-12 aron ipaubos sa rehabilitation. Hinuon, pwede pang maagian ang pikas nga bahin niini alang sa light vehicles. Sara, matud sa PDRRMO Maguindanao del Sur nga wala pa nila giabisuhan ang mga bakwit nga pwede nang makabalik sa ilang Pinoy-anan sa pagkakaroon, sanglit ginamonitor pa nila ang kondisyon sa panahon. Hinuon, padayon kuno nila nga tagdon ang ilang panginahanglanon samtang anaa sa mga evacuation center. Sara? Daghang salamat, Efren Mamak.